Unsa? Pasayawon ko nimo? Ay, dili sir, boy. Ako'y musayaw kung paliton nimo ni. Yaw ko. Ngawan ng adlaw. Uy, grabe asa naman to si Ron-Ron. Uy, ganihar ang paabot. Ang siya, manto na siya dali. Ngawa. Pre, ganina na kada pre. Nadugayan mo ko kay isugo pa ko ba? Pero uy, ali. Asang ningawa. Uy, plano ta ba? Ang si Mayo ron. Nay, anang kuan ba? Iyahay ang sa atong diskarte karon kay pareha man taman na maligya no. Oh, ako'y bahala sa ko, eh. Kuna'y bahala, unsa na kung gusto mo papalit. Ah, sige, tara. Daghan pa kayo ning baligya oh. Lingko dito rin. Uy, bukat. Si Mayo ron. Uy, pildi ko sa basketball pre. Uy. Pila may pili nimo? Noon, pankuhan raman ko to. Kalikawan raw, tinanawan. Pero, saan daw? Sayang kayo. Ligo tag sa paaron. Tara. Hala day, may duha ka lalaki oh. Tara, baligyaan na to, basin mamalit sila. To. Hi sir. Mayong hapon. Yes, sir. Mayong hapon. Mayong hapon pod. Unsa na? Ayong hapon pod. Unsa na? Hi sir, kaning ni baligya manggod basin makauyon day mo ani. Bitaw, sir. Soroy ba? Mga original kay ni, sir. Unsa din yung mga baligya? Basig nakoy ganahan ana. Ay sir, na ako'y tambal dire sa katul-katul. Uy, hala pre. Para sa katul-katul oh. Pasig mo na ni makatambal ana imong katul-katul. Ay sir, tinuod gyud day nga nakay katul-katul. Kay makitaan mo guna kung nakay nagkatul. Kani sir akong baligya, tama gyud niya nang imong katul-katul. Grabe pud ka mamoy nay katul-katul. Tinotod bitaw ma'am katul-katul ko. Tagpila pud na. Ug palito nimo ni siya sir, 99 pesos lang. Libre pa gyud sayaw. Unsa? Pasayawon ko nimo? Ay dili sir boy, ako'y musayaw kung palito nimo ni. Sige ma'am, paliton ko na. Barato ra na. Tapos musayaw pagid ka. Ara sir oh. Sige na ma'am, sayaw na. Aniya oh, musayaw na ko. Day, tama na, day. Kung na po, kung halinan ba? Unsa po din ay mo ma'am? Ay, sir, ako available diri, sir. Speaker with charger. Di ba pre, hilig mo kag sounds? Kuha na. Pila po na dam? Ay, nag-sale ko karon, sir. 139 with sayaw po. Ay, barato kwaon ko ni pre. Bida ma'am? With charger na pre oh. Ay, taysa, sir. Sayawan sa tika. Sir, masayaw ko. Sige. 139 ninong. Sige sir, largo sa amin sa unahan. Sige ma'am. Salamat kayo ani. Salamat ma'am. Pre, balik lang ko. Muli sa kog balay, ihatod ko ni, testingan ko ni, basig di ni mo tingog ba? Ihatod sa ko niya. Sige, Balik sige. lang ko, balik ko. Balik dayon Ligo na. tag sapa. Oh sige. Bantay lang ka, ligo tag sapa. Sige, lumayan ligo tag sapa. Testingan po na ako niyo. Basta balik ko, ha? Oh sige. Ay, salamat naman akong panambal sa mga katol-katol. Dugaya po ning paring dudong. Oy! Lah, saan ko pagpangatol akong lawas sinuon?